Isnin suka pun kasih Selasa. Isnin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urian no bantuk si Allah subhanahu wa ta'ala gusto salawat ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dia miskan mana di salam-salaman na mga pagariami, mga bugayami, mga mureta o misi ko bangsa na gusto agama Islam sang kaiya alungana yung mga khamis gabi-gabi orian kapasyung bang tanosasa giso kalayamantan walitan ko pa magpeda uman gawi sa bandingan Islamic lecture di live sponsor lagi ang kay Al-Khidmah Foundation and Corporate Philippines. So pangnitano na punin tano si Allah subhanahu wa ta'ala human yan na ikot timbangan mga amal tano mga pipya kapungunan tano sa dunia na sampay sa lungan na mori kasabupan sa kapakalala o sabot na kenal tano ko agama tano ng Islam kasabupan sa kapakabagar o iman para tiya tano si Allah subhanahu wa ta'ala gusto ay makna niyan na kapakapya-pya o mga simbat tano si Allah subhanahu wa ta'ala na makaburantaw so agama tano ng Islam sa giyang kaingkan mo Pilipinas Luzon, Visayas, Mindanao na lumangkap sa giyang kaya piyang digidari sa dunia imanto na man na kanagtanuang bagay sa mapunto kawasyat sumpat dano miyauna piyang mabusay niya katano bandingan sa makapagingaran sa ahamiyatul mujtama al-islami so ka-importante o kapagingad ka-islami na inshallah nasumpat yan miya pa mag-usayar katano agayang kaya pagaritan o laki niyo po Islam asisay ka Jalal Sumangan datumanong o alungan na isnin na iman na sumpatan niya katano para makala nago makadakal ayama na niyan na kekuatan mo balas nago ilmo sa gyan kaya mga wala matano ipalad tano sang kaya kalimutan no si Syekh Jalal Sumangan datumanong palatapagal siya datuho maskura. Alhamdulillah الذي هدانا بالكتاب المبين وأنزل علينا القرآن بلسان عربي مبين وقش فيه أحسن القشاش موعظة وذكرى للمؤمنين والصلاة والسلام على صادق الأمين وعلى آله وأصحابه الذي هم دار المتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mga timpataw sang kaya
Pilipinas na busaliwa Pilipinas, ang mga Muslim, ang mga listener. Sa ngaran nagyang kaya mabubolo ya dilagno suara gyang Al-Khidma Foundation Incorporated. Balabanasan siran wala lang na kita ito ka amiyakad na pamikiran na Google po. Abu rag sa mga pamilairan sa kangunan niran sa dunia na sampai si salungan kendudan. Sabab kuad na mga teksto kita no sumpatan tan no gyung utwa mabuboli at tapiktan wa Islamic Society. Apuguguptan no gumugod sakit tulad ng Islam sa Pilipinas ang kaya Islam umyalwitan no amyakan nambaga to sa gupat pulo ragun 643 years ago. Kaya pa kao mo Islam sa Pilipinas na miraradid ugoy na doon yan mitulad subundal Islam. Isabab sa nawida akaltan no ang mga Muslim sa Pilipinas ang lagi-lagi tinuron yung mga pagaritan ng mga Utabat to Zamboanga langwa na Muslim sa Pilipinas. Amiyawid tanoy akal kaadun may laso kailangan akape para subuntal Islam ukip tulad na rin ng mga Muslim. Andagan luto pito akan rekano ko muna ang manusia tano paadin akalipat agu karibat ngunit tano ko Allah nakanggunaan tano sangkaya dunia o kabubali tano manusia adir tano idin ko Allah subhanahu wa ta'ala ubad na mga karibatan na kesalak adi tano di mahulol miyali akan rekano ko muna apya makampat na sagadan tano adu pakaluto atanto ayo to isa sa bapailain tano sadak itulad piye wagam Islam sa Pilipinas adi miyali akan rekano asun jumal aso pakaw Rasulullah sallam aso Walid bin Mugira amal aso pakawagama na aid misaksi sa giyang Islam nawatigin nung ditar na ded nung naanian amape para sa ditar nawatigin nung panganangkan na ded nung naanian amape tama panganangkan na manusia na daw naanian na matay da manusia giyang ka Islam nakanabaw tumira tayo kaso pakawagama Islam sa karina sa kape buntal o kapag Islam o manusia. Ayaw to sa pamiyalwitan no, na inipon ko kaya paganadtan ng mga Muslim na adin na magagalat ro adi mapya kay susuko din ko kaya pangandalatan sa ngay agama paganero na kapakay mapikiryo si ko mga lukstano nabalasan si Allah Ta'ala sa minibaga kilang nakatano agi ang agama Islam misam pa makapatsuswairan ugay na tantuiran na pindid agi ang kutakatayo ng agama Islam misam pa may ito niya kasagi ang tama sa nasunod jagi ang Western education na tama sa ini para mga lokstano adi kailangan ugatano pagandad sa salakaw basa ay kakapirtano dito sa katairan nun pamana kasangilairan sa di kailangan na batano ka kasangi kape subasa datano maran kakanawa ini sa paris Islam makasubuan niya na miyalwit tano kagay aapi antong naabasa na ini sugo agama Islam ay malanas kita no sa Pilipinas na miyali ang kagay agiyang Western education ta'limul garbi na kanaba matag sunat ka fardu kifaya bida tiyak napakambidan tano dia ngay Arabic education na musuh na talum Arabi na individual duty o manipis katawan rakitan na paliugaton manguda baguataw niya katuan takada a Muslim na paliugaton makapagandad sa Quran so makaliro tiga kan Western education so Tagalog dun sa mga salakausan na biyali yung mga ulamay o fardu kifaya fardu kifaya na paliugat ugay na kanabakas kung nabakalang-langwan kung nabadatar warab ay ni paliugat kung bata-bata watamalataw ang pagkabatian niya Quran so English na asarad na miya kapagandad kung bata-bata na kesanan na engineer, attorney mga doctors na okay no to tagya
maujur tanu sa Pilipinas, kailangan tanu makasuatan ng basairan. Nagugito pa nikikito balin tanu ko basairan. Akasabutan niya ng agama Islam, kakataon tanu subasa. Uwi netiyak na midanian na fardu kifaya. Aya fardu ain. Nagyan ko to sambay ang ako na muntandim ito na yun ba? Regular freeware. Gira na kaya siya gina sambing man to 5 waktu na gina ni regular. Na wajiban na fardu ain. Na andin ni kakamatero na wajib ko lang ng mga Muslim mga sumbayang. Api ang pangadika, pengusiat ka na gansil. Giti ka puro yan. Di na kailangan na panubadiskas. Basta kamatan na iteperlakso lang nagalb ko mga Muslim. O guide, na so fardu kifaya na dataro ka sa may sa mait. Giti fardu kifaya. Na kepakaya na sa may sa mait na di ko mga pad. Mana badusa. Daban na balas ka. Kepakaya penasbi ka bad. Lindua ka. Adi ka tumatapi ko di sa may sa salah to janata. Untuk funeral freeware. Due to fardu kifaya. Sa datar na nanu Arabic. So ay mana ini na isa kaya timpalas ito. Ada malaki pakangundatan ro ng mga Muslim na ini pun ro na data no pamikira uba ibadah yung takapaganad. Kenapa ibadah? Aya suwon ra kita no nasuka pengenad ako sa lakaw ba sa nasimbapan. Agi ti ka pakaguptan ko mujtama Islamia, ta Islamic Society. Imagine ni walang ng mga Muslim sa Pilipinas. Piray man to empleyaduro. Na ida pati yung ugyang kaptirun tano. Na minibanay, na buminit na kumasatan, wamyagan na tano sa kataw, sa English. Na ibada. Buwa kayo yung anomalya. Budi tano kiyo ida kala Pilipinas. Kagiso Islam, natatara diyo niya, nabubugan niya sa lauda paro. So mga Muslim kumapya kapag yugi. Nakitulad tano sa gobyerno, as kita no mga Muslim na daw na niya na mapya kapagintaw o ilmu aki punggulal nun sa ngaya Pilipinas. Diyo tika pakalumbatay. Minitakap. Penganitan no kung mga watatano, iman to pamakin ay pon si iman to na berliwin tano simba so mga edukadutat, mga edukasyon tano. Kasugunan ng Islam. Kenapa bagi yung tua ayaw mo disembayang na murid, ayaw mo papaliwatan na tablig, na makaliurong na kanabo paliwat sa sembayang. Pagiti inuwan na ya, na maririba to, akaida, ayaw kurik, o kabubali nga Muslim, na piyan tunay kataong ka, na makapag-Islam tano sa dataro kapag-Islam mo mga Muslim sa Pilipinas. Okay. Diyan na ni Balawin tano, apta tano mga Muslim, alang-ulang na miyagan na sa Western education, Berlimin tanwa ibadah simba si Allah. Kaantan umakaw ko Orian kaya pakapasagtan. Pakaguptan ko mga society mga Muslim. Minitakap sumasa. Nagyang nga Pilipinas na maujur tanro. Nasusabagi nakiatakawan di pan politika. Pulikan nakar kanu ya. Katawan ni waya gunda pulikan tanu. Sabab sa marat agal lebok. Gustuin na kan regano. Kagay na may gugudakan regano. Ay ito si sa Quran apaganay. So Allah subhanahu wa ta'ala mitero ko nabi tatigian inni ja'ilul fil adi khalifa. Dito so ada malay salatu wasalam. Mata natigay na magad na ko. Mitero yung mga malaikat. Sa khalifa. Datu sangkay liyaw lupa. Yung takalipa miyalo sa bahasa Arab. Nagyan na comprehensive term tanto mau peneda kadatu uwi na rangko mana sa peto nakadatu nakalipa Sultan sa Manila, Sultan sa Ranau nakalipanan napal yung ito nagingap tirong tano simbanan dito suada ma ikadua ayat lalayo na milalang nagtanong ang mga Muslim makalaktor jina wal insa illa liyabudu ayabu iniyad nu Allah Ta'ala kung mga ginago sa mga manusia, nagya kasimbayaran ko Allah. Ay kustiyo na tiga kagay. Suadam na inad na kadato. So manusia na inad na simba. Ay pagimulang ang tanusan. Anto na imbidaan wada magu manusia. Ito na imbidaan yan. Basta adam na manusia. Na sumanusia na suadam. Biti tinudan ro.
Sama na naaya samari. Naaya miya tong yamana. Naaya kiad na ko manusia or kiad na ko adam. Nakada to. Abu Simbo. Punggugutan na kada taro dito mga sima pamikiran tanong sa kada to ah. Kada taro ba tanong papalaw na eleksyon politik saya ang mga Muslim. Kenapa Islamic kuan? Ugay na mo juro tanong pagkatabi tanong. Alam ko Islamic practice. Uway. Pagkaunong tanong sa dataran niya piragiran. Bila ko nasa tina anak rusun. Sa kumiyang na diyo kami man ko bim yang basin niyo yan. Na Muslim ka na ino ka gekerus. Makabubulos ako nung kadabat tanong pira ko. Mau jur tanong. Pagkatalong tanong. Makuha diyo man. Banak irakin na sa tiyan punguan iran. Okay. Ay mana ini? Napakatapi tanong sa kadato. Preview na kan rekan may kaadin lataw sa pamikiran tanong. Kaan makan dede sa mga ungang tanong mga Muslim. Kasaya mala ami sa sabab. Agiyang kaya pagtaw tanong. Dan yang kapakapas kapag nadjuk sa mala. Na isa ka sa sang tanong nagyang nga politics. Ay sa bapay nagyang taptir na karkano. Kenapa ba tanong paparatea bahasa Islam na bumataw politika? Di mataw. Taman sa suket tapi ng mga ulama nanda sumiyagi na. Di kayo siya nakitapi. Kakapalalungaya. Mga datar tua. Oh, kapamuga kaya. Nakibinasa ka no? Di ba? Baka binasa ya. Kung nakarakan mo kaya gila ko na di emulong na tingin na karamakinan. Baka na politika. Ano man, di nga pa ka politika. Bad na gobyerno tanmo, apinas. Ay bigyan nga berm na sumini, binarap na gobyerno bu. Kakasiw sa na under the national government. Baka gimi kasi ba, nabunapira na si Biran. Di sa tino sa Malacan niya. Di tanong ibaluin ang marata, kakaproblema tanong. Marata nagagamakan na kabu. Ah. Ay minisburg tanusan. Sama na natatariman na yung marata. Priority ang kabulungan tanong. Kaya bisa tatariman yung nakaram. Ano madagi nakakakaram yan? Kakanaw ba karam makabunin sa national government? Kawan na kaya pala lungaon, nasa katanim nila lungaon. Ano ba di gobyerno? Kapiyag istadyan nila nanan, ay imbang kung nakabutad, akapag-iwi manusia mapya. Kenapa na niminas ako ingin? Kamata na ipagugpan ng kapagin. Natunay ka rin na. Diyan nga mga non-Muslim mga ingin. City, probinsya. Ilan yung kung natunay mo sa Iran na? Da bayram para tiaya karibat iman ugaid na mitugub dia siram. Angay no ay sa Quran na anna laysa lil insana illa masa. Basta gelebek ka sa gelebek na api ada gemangga nang belasang wala sa manusia ka. Sa manusia ka. Api ada gemangga na ba kailangan ni Kristen musdi sa Quran na. Gyud sa baba pagkilay tano so mga siringan tano mga ingid adna kaya pakapasiran. Apong siya ginakan bitiro. Sigudan tanway kay say niya mala asangot. Sa di tanong kapagis ka mga Muslim, abiyeloy tanong di mapiang nga politics. Taniman tanong. Katanong makasunod niyo piyaban. Sa kiad na kuwa daw malay sila to sa lama akada to ay niyad no. Ay mana ini, ang mapipikir tanong saya, yung betul na bahasa Arab al-Qiyada, leadership. Naroon tanong malamok ang mga Muslim. Kenapa ini naib tiro at yang nabakan mga ribat sa mga leader tanu malamang sa leadership sabab sangko tua di mapipya akasa sabutahon kadatar o kenapa kapag gema kaya buka gema na mas kita kapagbangan na lumyo na sa politika kapalan kadustaan to nino ba di Muslim igagilip ka na nakadustaan ha buka maman na Ramadan ay kasama na na 30 dia pat gabi may permitan ako Ramadan. Okay. Misulitan no. Si isa national government natiyag niran sa tamana. Gilim wala utalar kita no. Ato na tinigilan separation of church and state. Tiya ka singiran sa agaw man nabuso ka pagin. Si isa national government ha. Gitili mo lang ka wala utala ka upama kay dapat ako piya ka tupiran. Dito na kabidakal. Politika kan na niya doon sa kakaya gama. Ay limuwala na piya kang bilagiran. Sala ko sa agama, sala ko sa kapagigit. Kaya pakapakita doon, ugaid.
Antunay kaido mga Muslim. Ad-dinu ma'ad-dawla. So kapag gagaman na edin papagigit. Yako to. Region combined with state. Hindi tanong sa kaida. So kaida tanong na original. Due to isabab aso mga kula pa o rasidin. O kapasiniwaya. Tunay kula pa. Jema to kasi ay jema kasimbularian lagi unta khalifa. Na kula pa o rasidin na gitu so mga sa kabaw nabi amin de to miya mabungtung jirat. Tapi ito tanong kurang iman to. Di, gitu isabab pa berlegan nakarkan mai kada tareo kita deban nang subay sa mga loksa. Ami siya pa si Nurubi nga dipilih sa rapa. Ay beban na gungusaw niyan. Di politika na lumiregister bu. Ha, malo ni managdama. Melatan ang tanu, asimba ko Allah. Kaadu makapya kasuba kataban, nagkapengilan na simba. Napasapara na ka panimato ka Muslim. Nabunay di mapamula kumanisa. Na umanima da taro katanong na visit time. Tinasala ko na sa iko. Kana ini bede mereka no kapalalungaya. Na makataban so tadi ako lakuan ng mga bilang at mga lidera. Na makataban na lelong tanong na kay bubanderan no kapalalunga. Na pudikila mo ka. Di ka pudikila mo ka. May bubanderan na kapalalungaya. Yan na ni kuwenta nuron. Kaanta no kasubray agi mga non-Muslim sa Pilipinas. Nanggay no tanong kisubray. Kisubratan nuron na suwaga may Islam na dabay ra nagama mafia. Karibat. Nasa katawang na kuri. Anto na dalil. So Abu Bakar. So Umar bin Al-Khattab. Ha? Siko masa o Abu Bakar. Ito mabubali Qadi. Nasa Umar. Dapat nito mapresiden dia. Kagi makadua rabu. Tigay na Abu Bakar, ma-resign ako. Ginayin ko ka-resign. Tigay na biyukula ko, tigay Abu Bakar mo dagi may tiso kay. Tigay na ka na ma-resign na udo. Katanoy sa ba po tiga presign yan? Ay ka-presign yan na miya kadua kong dragon na din na minimum na kaso sa opisina. De, peaceful sumasa. Dari du. Na ma-resign ako, tigay nga ilab sukain ako ada buking maraka na kaso. Biasa butay ako. Sa Pilipinas na miya kaysa kung miya makapirarago na komisyon na malas isa kwan si miya hil sa si buwas ang na tulong tempo biniya na tari pagineng do di uta sa balain na tagbilaran na tagbilaran miya hil dun lang ko na mga justice sa Pilipinas. Isumataon siya may ito para bukal ka tanong yan. Piyan na wag na may ito, miya kadar pa ko mga ratano. Rano, inuwanan. Dahil kami mga kadar pa ka, malakas usay ngit. So, miya kadam, ang malas wa wida kaltano, adigisiran. Di pa to tabas ka tanong, maleri du disiran. Kami ilin na sa Bubakar, o time yan, ang resign sumar, amirin mo minin, kagiyada kaso. Dito sa Islam. Dito sa Islam. Adi mata makapiririduay. Yan ito ladan yan. Ida pati yung ginalaman ng mga Muslim sa Pilipinas na daridu. Di niya kasalaw doon na sila government. Di na sa kanama kainda to. At ito one original. Ha? Nagi sa katan ni Pugis na din ranaw awidakal. Oh, okay. Man na ini, na kinilang tanuanan, kanta no magdam, ay isa ni adlagawan. Kaya pa kanipis. O palalag yung mga Muslim sabab ko kurang tanong sa leadership. Abadi sa katanoy ad na kasangapan yan na minakamabag na di surkiran. Kasurkiran, nasukad ito, nasalakaw so kabaging dinan. Nasa katanoy na inupya ka tepi, para mabag na dutakwan yan. Dito isa ba, paso Umar bin Al-Khattab, naman yung ngaran suparo, na inoromini bentong suparo, pag ito sufar ka, apya kasi ngayon suri beta gundol. Inoromini bentong ta Al-Faruqi, kami ni bentuk nuto kagijang utwa sekanya ni datu apia kasungge curi beta buntul sekanya sudah tu apia kasungge halal busuk haram gitu mini bentuk nenu kayak butun Al Faruq oh kada banian mangaran nuto na mini bentuk nuto nah mia kasai sangkaya masa tanu
Kung di ka paning kawayag, kuy ka na make system tan. Nami pendatarian din. Amin diga ng umanis anak na bakalangan ni Paratea. Malo niya magdamag tunakran mayaw. Kau umanis na nari. Ako natangakan diga nga ako mabu. Ganda ba yung pendagang tanong na iman? Niya ada tanong sa kabarakat. Ino tanong dito siya mga sarwa nga tao. Maganda tanong sa edukasyon, da iman nun. Politika tanong, da iman nun. Pendagang nga tao, da iman nun. Tibli kita iman. Di ba ka tabli? Ngayon, pira gato sa yung kayo mga tawada kukurangin ang su iman. Pendagang na kurang su iman. Pendato na kurang su iman. Tabi ako ulangan ng mga tiga no. Kami betir na betul kata tiga sa iman. Di. Ni sebab si napiad na miya katamok na problema mga masjid ya. Kenapa sa mga Islamic country hindi ka sa mga mga Arab ya. Oh. Yung tapos line na mga prime minister, mga multimillionaire. Nawan na problema sa sakata Arab. Sinikin natin na piranan sa kamilyon. Kata ya. Si Saranaw, kasulog sa Cotabato. Kili anyway, ay buwan mele akan sa masjid sa Pilipinas. Anak ya pa sa din, nagya-Green Hills. Nangayin, sulko na nasiri na biya kapya-pya. Na ileni wag yung langon na masjid sa Pilipinas. Gibuking pesal, wini matong na damitin na siya. Ha? Damya pasad ang masjid sa Pilipinas sa mga Muslim. Man namya pasad na mga pusbuton. Dataraga mga Muslim country. Bigyan nga yasir ka na bud miya karatagino ko. Umay to kay sakit, abud miya kala. Na inunan, abudi mada kala milenaryo na ubin niya sumasgid. Sabi ako kan. Oh, na miya ka PCR sa walay. Na sumasgid na bidakal. Big. Gitu siya kan ditiro na minagang nakurang iman. Kaumalay man naketun sa patut aso walay niyan. Na miya ka buntal isyar na sumasgid yan na daigun. Udah maniman itu kan ketun sa patut ko mga lady. Perembangan sa masjid na daigun. Perembangan sa mga madrasah na da siaru. Bad na pinasanan tanong sa dunia ruwasan na dua. Madrasah o masjid. Na libutan niyo Pilipinas. Kaso mga madrasah tanong. Na benar apa ka lawin na da siaru. Daigun. Paano ba kapigo? Ano ini ketun sa patut? Nabihiratan na iman. Di ka panggunaan ka wrong step. Wrong step. Bulikan nakarakan wae. Kanta no di makaps dito. Inu tanu mi babaga kasulaman nakasanga pa na daw sara. Nasilibutan tanu. Maganda tanu sa western. Na iba na italog na iman. Kama direktor kan ada problema man itabli. Pajisir kan iman sa opisina. Di ka kaya ka pa iman na makatridis ka. Na may kadimitrilis di problema. Ha? Hindi ka sabutin na problema dia kan ulitero. Kesalang mambu aku ya. Kira padagang tanamnya lapista. Wih namanya limo laut dala na mga tablik niya kasalo. Ano ni kalapis yan natigin na mersab. Surat na ka. Kamatan na tumbuman na gingay dunia na bidakal. Ha? Video beli. Na limo laut dala kanya sama tablik. Ando ba gumilan nun? Untuk apa ada plan? Okay. So alhamdulillah, niya sa lo mga tablig. Anda rumah kubod na mamyaglig. Ada tablig ko. Nali mo lang dala ka mamya tablig. Na no ka makatamok na niya ka pinasban. Ha? Niya ka po ka pinasbu. Dito idakam buat sa mafia. Ulang man ang mga lalakawatan ng mga Muslim kasumiyagan na sa western na dakang niya mala. Ikadua, problemon. Apia ka miya kapasad sa scientist. Cum laude ka engineer. Ino mga di puga sa nga saranaw. Ngayon. Magapalay ka sa munisipyo na welcome ka. Uwi na buso ka sa pulang lima. Siya kan jaman nila ka magatusong ibu. Kakuni web tir na kanu. Samanan. Napakano gunung mga watatano ang mga cum laude. Ngayon. Miya rasa reseta nung gusto. Na miya cum laude, na miya usar sama nila sa Malaysia. Sapuri. Datano kang unay siya na. Aba muto nga katsumuro. Maduktor ba mo, miya kapasa-pasa nga tap natir. Dan yuman, benda sumu sa Marawi. Ay buso kayo ng 30. Ay nanood di sumu sa Amerika. Labi magato siya, budo gato siya, sa Saudi.
So, ilmu iran na miara sa sitong gusto. Kaya nguno na sa lakaw. Tanong kang nguno sa rano. Na ino to, di mo madibilap sa igutan. Kung miya dibilap, kompleto tanong man sa kasangapan. Napakito lang ka tanong, napakautan ng tanong, napakuri tanong. Nasuka pa sang tanong, napakiwan sa mga sarong nga tao. Nabatanong pa ko. Ano tanong ako? Allahu Akbar. Da, naayala na libo kami ka. Liboen busiran. Dia kaya pang nina na limitado. Puro ba nga man? Yala na ubaw nga tutunga, napukubay ka kubunto. O di ka matutong na di yung aptiro manusia. Makarni dua. Na di ka bunda na bakaw. Taka na ba ka tutong, kaya di kami dua. Kaya ko niyo ya? Very clear ya. Kita kan no diterun. Nah, pagka panggaganapan tanong ay kaantano ko ang gunes edad tanong. Kaya man natitu umur. Ada israpian. Lagi sumata sa sumababa. Kaya man na sekreto. Apay katas kay umur. Hindi raw ito pendapit 10 raw, 20 raw, nagumatay. Nagunda miya pasada kay ibadah, na mababa kay umur. Gunay mo kay pag-islaman, nasa 10 raw, di sa 10 raw na umur ka. Kapalya ilang ang yung dapat yun. Kaya, ayak yang mata si umur, na mamalay gulubga mapya. Betar lagi nga gulubga ya. Mengatas ay umur. Kapirag yung kaya dunia pemakin siya. Aming gula na siya kaya servisyo tan. Mangatas na yung pumagin ko. Anay, padiyan mananan. Hindi. Kadami na penunutulan na gusto ti Rasulullah so pemakinig sa balas. Sasari kita silan. Palema ta si umur. Ngayon no, nagitim niya sa kita ba mata si umur. Aso ide dia na miyo sa kwa gamislam. Nabunda mausar, na payda di kada sundo ko. 950. Namanya kapalya siru. Apag ba nabakan igo. Namin yung mama sagite namanya kausakan na pamaya bango pa na mga mujahidin din natin nakadalaki. Ilan tawo di kanu tidawa. Mudun niya niya nakabay namatay. Atau mabaho pa natin na ilan tawo di kanu tidawa. Man nanti niya namatay. Adu makan ng mamang niya. Oh, okay. Mana ini, napaka dito na di pa kasi sinabutan kan mga piyaka pakangudatan ng Islam. Ay ini tulad at titu kapiantan. Diyo to sisa kurang kagi inaliar kan oy paganay. Ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa. Ya Allah, tigura wala subhanahu wa ta'ala Muhammad. Kan naman ba kini turun ka Qur'an nga mga numar. Ayat kini turun Quran na paliwanagan ka sa dunia kabida kala dunia ya. Illa tazkiratan liman yaksha. Inunta na pagkatadaman sa mga tao maalak. Kagi man na surga di na mapasad ka tayo siya kuya. Kalakal jannah uidat lil muttaqin. So surga na inan walaw talan na darpa o mga muttaqin. Wa kalakal nara lil kafirin. Kiad na kung nara ka, narko mga kapir. Ano ba itang dito pa? Di. Siguro dua pa mga Muslim so kiad na walaw tala ko surga na pandagrutan. Kiad na kung nara ka, naging mga kapir. Sama na, napyaditan ng mga uset na siguro. Ha? Oh, kati sutinudan. Inutan no penamar. Kabenaran ya sigurado. Nasanja matay ana berlanjana na iman na mipsir bisu ng sandaraka. Bakaut. Tigumasan daga mga pangusyatan na kaya bumarati ka pangoto. Ha? Kiyo tanu sandaraka. Imagine na yung nakataya siya kuya. Kaya seorang susalungan. Ami begair ka punishment. Kapwa sulugang nasi salungan na mauri, naisi sa kitab, nakaalpusana, nikdaru kalpusana. So salungan runa ayat timbang yan na sanggibura bunci. Na petutong ka din sa tatay. Na umakad ka sa bunci, isa ka napas, nakanabanar ka. Isa bukan na paso. Isa bukan napas, nakanabanar ka. Kadi ka pakai bakar umakad ka. Si mamu sa surga, na di ka pakai banawid rubuh ka lang, isa bukan napas. Nakanabasur ka. Pinasin dito ng mga bumang ni sa ilan na tatapang ang sumapya. Kadisi ko pa kayo bumatatap. Kain na mo lo serius na. Baka tutulog na kan sumarag na sumalbo.
Di ka pakialam, natatabangar kami sumapya. Abay di surga. Kita pandraga. Di ka pakialam si matatap. Ha? Okay, nantanong pag Islam, baka surbib tanong mga mga pit ng Allah. Kata mga dunia ini, deki dia. Kapay nga kalido. Tapayan na dunia sa dunia. Na betul sa darulam. Darpanya bidakan. Okay, binis na to. Ay mana ini? Naso ilmu tanu, naipagi Islam tan bilang. So kada tu tanu, naipagi badat. Barakatipu. Empleyado na surga kapan? Di dia nga naki, aba kami ari tablig. Ini kailangan isang bel. Kada terman udah taruh ulah mabugu tablig wajib sa masjid. Naso sa lakorum na din kailangan. Boleh bergeraknya kata mukta. Pemakan jarannya util. Naputitan yang mamang ni. Ilan yung manamay ka masaad ng masa. Amaali na mga katamo kung naman mga imanian. Kadin kailangan ni ka mamang ni. Kayo, keto nakasuma maamay ka milenaryo. Problema na isa ka milyon. Imbugin na niya makaisa. Kasuiman niya mo. Kasuiman niya na mala. Api bilyon. Ipuri-putiman. Ay, sa Saudi yun. Dito sa Saudi Arabia. Ila Ramadan na. Diyan mo pa udu na taksi auto o panu na mga real. Sajab ka balagiran. Ira pantolog dalam madu. Ira Ramadan na Messi magaroya. Ande ni magribo pantolog dalam sampai itu magara Ramadan. Namiat sabu para kagi nga traka bawid sa panganang. Kata no kagira balakaw sa maybe adrebi. Ino to maybe. Dia kaya dilibiran yan. Nyapno. Nyali. Dia nabubuha kayo puas ang pasaran na kadin makaibi. Nakay ni. Bani udah mamang masgitan mo ya. Ila Ramadan. Ama ka lang kalang tanong di ka benda tubutu. Benar. Hang, tiyan na wag yung mga Arab na saya matag. Na di makaibi Arab ya. Kapumulin siya na kayo na makadilibir na maybe. Ano makasir ka? Kiaunan. Ano bagi yung kaya putay tanong lumangag. Kau ba na mamakaw ma? Nami yung mamamu, nasabab ko sa sakaw. Pengar di coso. Ap kita ya. Natira di mesang nupang itabur mga ap kita ya. Irang kataw na inup kita ya kasasakaw nila nga doon ngawiti. Kami ako man normal. Di nga napagwiti, may kapalaya ka sana. Kalaya maluluto na. Kesuatan no buya. Giya nga mati pagkapasitan, mamaswatan. Amin namin. Mantabin ko mga kinama. Pero may nalo ka pang mugay. Balawin tanong so politics sa Pilipinas ay beda. Balawin tanong. Di tanong tarawang na ginawa eh. Iyo ka kasi politika kakaram. Ado mo namin ni tabuli kami ni pagdaan sa palina. Ay may di supply ni. Di ka na say. Ay kataon na ko niya. Bundar ya karam agi nga politika. Tinangin. Tinanam yang usia terus namata na keram yan. Sanja tumapyo na karam. Ano pun siya tingin na magawa usak ko. Tinaba ka makaregister, tingin na marisen. At turbo nga ginoo. Tiya na pamimikiran ng abuya. Sabab panalamating nga ulamanan, sabab po din pasin katawi, kaya ramen sa ginga masuswa. Bueno, katuloy kini nagibulong. Ako na ba niya kilala, ba niya kaya mapuruman? Mga naparate ka, mulungan tanuay. Kau di ka mulungin na widakal ka. O gumanakatan, ba na ba ka umaraski? Ikadu na simple, pamimikiran na niyo. National Go, Marcos na, bumili kami sa politika niya kapag kami sa Saranaw. Bisa nung nilagsa ko tabo ito, tanubo. Tunis mo niran. Tinaway, hawakan nurong. At tumbupan sa kapila sa matago. Tumbupan sa marahan na wala lung. Biso kapila sa matago. Ha? Apya tago. Natulang mo na. Ay kung mamayro. Uba ilaga mamayro. So, paliniwan na ganda nuway. Sisa ko to ang tanong ka, ano ba ini tipo sa ginawa? Ano ba tipo sa ginawa? So, man na ini, kaya galasing. Kaya kapat 40 minutos. Anto na inaliwalaw tala sa Quran. Pakatalos na nun ito. Mga padagang mga Muslim na paniyatan tanong. Liyo kung makaniniat. Pendagang tanong na ibadah. Pendagang tanong na ibadah. Kataon niyo, hindi na mga unsya-unsya sa itanong. Kisala kaya, niya ko tanga ko kayo, ma'am. O pag-utang ka sa masusurta ko.
500 okay. Mapitabo. Ugi na miyak ako sa imidu na sabab sa kung taon siya setan. Nakisalaw. Kuna ni manag yung mga na madidibu ah. Eh mo siya miyarga siya gini. Okay kape ka ginawa. Perga. So man na ini nasisinabu tanu. Oh, ka etanu ba adano ka ba kay sa mapia. Ay naliwalong tala sa Quran. Inna salati wa nusuki wa mahiyya wa mamati lillahi rabbil alamin. Benak ya subat. Sumatingan pati Okay, man okay. Mata na tiwalaw tala susamuyengan. So kukapa ko kabuterakan. Kau yugu-yugakan. Apa patayan. Lila. Di tirakan uditeron. Pendegang ka na lila. Pendatukan na lila. Pagi urdil walaw tala. Kapa ko kabuterakan na lila. Penjid ka na lila. Hang? Miya kaisa, miya alir na Jude ya. Jadi ku masuk Nabi. Tiga ya Rasulullah. Penjid aku. Ini lew Nabi na matay dama ma malama ma. Tiga na owe na anak pakai segar ka tinantum na. Tiga na bena lokus ka. Ani umay lagi dan di na kapaka bukta Islam ha. Tiga na adin. Tiga na mo sa rekan na bila sangat nuala na puto ka na nga turbo siya makabusina ka. Kasubra ka sa minjid. Kagigi mo tama man orang nga pulukulos. Na di ka pa nga di ka jinjid na marata kaya dato. Tumu aba ka dumbali kinaka. Naro ka pangangapin. Antonay dan yung kaswatina kau tuwa mga lero tans ka. Ama antonay dan nga kaswatan. Marilaita. Awi danak ngelubuganan. Digyan kaya masa, ino ka na Eloy. Sabab sang utakan lagago ulok siman to. Katawan ni Lola, ilan ni buaya, oh, ubaribat. Makatamo ko suwatata. Mapia dun ka, ini si sa kwarto, ugin na ema puro mga mid. Dapat na special tugon na mid. Kaun to ka mga realty na along yan. Ha? Da, kaya kira ko na ema puro mid suloks. So amayan, amama. Ay marketer. Ay di marketing. Ama, nakatuso ko sa kanima tarono. Dapat na sumuyuguga sa pamamarket na siya mga napakadugang ka. Untuk ka mga riyot, kakataw ni akalay ni balas. Taronin na, taros ka. Ay question man. Ang kasabi yung mga tayaw. So mga sumbatay na kapaging de. Ay amiyali yung nabi. Na apya sunsulang wanatamu ka na taki ka na kaya maka, naging nga kabalasan. Ayaw man na pato, na makatamo ka, na Emily na siya maka, ma-director ka, na director siya maka. Makawasa ka na, ikaw sa siya maka. Nabagyang ka ang makawasa ka, namimilamid. Doon makarap sa kanoks. Dapat na ikusamid sinaka. Ikusamid siya maka. Di ka nga pamamarketing. Parinitan. Ah! Ano man ka baka mo balasatan? Doon yan sulokos. Dilimayo at ito binili ah. Kanaw ba ka sandagan? O inilang itanuro na duan tano mga looks. O na miya kaysa may sumatakan nun niya kaya sudan na kamu kagid na ikapat siya si kumasaw Musa alayhi salatu wasalam na eman na ulolo Musa na ad nagaw yap sunwala isang Jabal Turah uno na ad na duli mamakawit ang mga pakaisyo niya kaysa na naman maminisyon tiga na yan nabila mo sa nakasung tiga na soala sunga koron adi ba miyado sa koron na kalau mo mo sa taklima bintiro lang tala sa Musa okay na ino bisa kita kami nakasanagan na tanto na ilan yung mga piyaso Musa na soala na minibitera dan yan rupaan wala yung matunay pulupa langon na pangaluluwis dito ng mga atras aditan apya suragum na daw mapasag nakitaman tanong pupaula ha? Na tinanto na yung tirong nang tingin na tirong ako Musa
Kata suka pasangan di ibadat. Oh. Pernah miya kali simug ta mama, ben na miyal pasyan. Nato ni der pang surga. Tiginaway, isang payak nung. Adna ka pilala ka udah rumah kau ma, anna sa kato mana bubay. Tingin na mo sa nakasum, tingin na si Kola. Tingin na pakapakawita. Tingin na Anthony pakawita ka. Tingin na tirong ko na ulo-ulo ko ya. Adad na basagad. Aba ko di masulog. So parang ngaya, bapagan na. Kata ini kasakitian pun. Apias kan yan, kuning na tuginangan yan. May sino ka ko lang taleder pangunara ka. Ako na ba sundar kaya, pag sinundar pangunara ka. Tinaway sino ka. Paganda, doon niya ko masumusa. Yata. Kata na kanis bigyan mo sa kataw mama. Amalay simbo. Sabab ko inonon na sola, nabud na mata kabur, na ipitero laut ala ko musin, na tiro ko na mapapasa sundar pangunara ka, kana ba surga? Magiglas tanong ko lang. Adi ko makatigas. Oh, subay. Aba di melian nyo kami ribet. Naipitiruin ang leader pa yung naraka. Nasabab sa mga sifat yan, nasifat wala utala. Akapangalibuban nagu, tanto akala gagaw. Tinamya pa sa sudar pagkakusurga. Aba di lalong katap tuganangan yung pinangwa. Ginaiman na. Sa susunod to katito na para tekola. Manabatala ah. Kaugi no kubay nga panaugis kanya. Kalian ni gagaw. Pag yasisa kadis. Wallahu fi auni abdi makan wa abdi fi akhi. So Allah Ta'ala na ibubigay ng so tabang yang ko uripan. Taman sa suripan na ipangalam mo yan so mga uripan. Sadya mga lay katabang na tibangan wala di disuya sa hadis. Sadya di tibangan wala. Titabangatan. Ay tanong ko sa ginawa. So pamilya tanong, tabangan tanong so lang-lang nakagagatan no tibangan tanong. Elay tanong to. Ini ka patamiela mapipira kan sa ingunap tanong siya. Kate siya ko ya kataw niya nay. Gisum niya ngayon nakalugaw. Napulikaan ka makaduto. Oh. Aba miya ko masubara ka lamaut. Aba mo to kay maut. Ilay ni man. Ba schedule ya. Sanya ko may schedule yan. Apen to ni masusok bungan yan. Ba schedule sanya ko ma. Palitan mo makatitikit. Palen nga titikitan na tawa ya. Ugi nalitan ubod nga tayo so dita. Kag-isi sa Quran, alata din na sumada taksi bugada. Iagmaan sumapita. Kag yung katay nga mama sa ulan na putay ka, uli na saragum. Siya ka dumali niya masagit. Apiya din na subo na tayo ma'am. Siya ko dumiga. Iba na tumakli, na saragun ni man to, nang bukit na Pilipinas. Anang ingad na ko, digbataw. Panay sumul. Ha? Kaya mo sa katan puting-ting saya kagaya sa katan di putin liw. Ilan ni mga pekat kasi naginami sakit. Ada di mga sama sakit. Ha? Na. Anto na malugay man to wada tanong mo ma. Diyan kaya parangay. Sa iman to niya kalubulube kay leta nur. Minir nagsunsulok stano so pamilya tano. Abadi dinitilo Allah Ta'ala sa Quran inni buistu li utimma makarim laklak. So Rasulullah na isa kaya pakadnan sa dunia na ingmonian itulah dia so mapurwa parangay. Na ubunaras ka na merate ka Rasulullah kay ayap ko naladiwan. Katabelig ka, ulama ka, mukari ka, tamyang Islam ka, na parangay ka sa mapya. Kaisa na namin nakamala asintro Islam. So iman malayar ga. Ugi nakatalabi tiro nabi. La qimatul iman biduni khalqin. Da price. Da arga upara te abda tu sabay. So iman yan udah banian mapya parang. No price. So iman dari surga. Basta ada parangay ka. Ni ada so iman ka. Muli nga natanong mga logs tanong. Pangangarkan tanusiran. Buat katil tanusiran. Suman sumyatay. Bro ko sa masjid. Yala rile ako kay mantika nagawro. Napagarap na ka siya magusinan na datarutwa. Na umang lepas si mamang ni sada. Binasuri ang taniman to. Panamarin yan. Akas gadan yan.
Kung ka pangariyaw tiyan. Oh, may kami atay. Kami aliakan rano kagya. Kasimitan no to. Dati Rasulullah sallam arga uparate umerate sa datu sabay. Ada banian mapi aparangan. Na upangan guni nga si iman ka. Na perang ka sa mapia. Umano upi ka sa arga. Apia di kan galin. Pagi kena bubang nga kailangan ni mapi arga. Pagi me ko madagal ba natin napia day man na. Napia muda perang ka. Lagi makalap. Adi mo kau tu. Oh. Lagi siya betiro ako kailangan niya sa iman. Absurga. Amay mga supundara ka. Adi niya kailangan iman. Napia maratay parang ay. Iba niya kailangan. Suma so kailangan na mga surga. Na kailangan sa iman. Na kailangan nga sa mga perangay ka. Kau kada ka sa perangay na miya nap kang cuciman ka. Na. Kasi yung tanong yung tait sa Quran. Inalita no kagya kada to Gimana Quran na ya kita bulautan na kata siya kuya. Ataw niyan. Kita ba iya inu pagungoy. Kadud na sipiyatan na malakabu. O nga mga sarong ato na yung mga badag islaman na miya pansin na kuya. Di nga kapsul dira na. Di pa mimigiran. Tinagyan nga yung mga ito mga di. Numadipsul sa islam eh. Kaya pagiling wag gino kung na di niyan ratakil ya. Sabay pa inam yang mati asiran. Biti kaila ko na. Sir, Kauwe ko wayra nila ito na lang tanong ya. Abu beto. Kaya mas mati asiran ni parang sa karuna. Tabi ako kulawan na bilang ataw. Mas parang isa lang ako kamubota. Kapsi mo nilang siya mayran. Nasa ka baka na cima. Makaw daw makalabon na piyapos kanya pun. Siang ulian. Abang siapa dia pakai kanya nu? Ha? Dua tan. Nah. Dia ngaya Quran. Ino penepiakan dito Allah Ta'ala sinian ini turun sa Makkah. Kabarakain. Iskita kana kagira ko na dito rubab ka din sa barakata Makkah. Kalau kamu kegedama, ubah ni mana butagi. Kaino panini dito Allah Ta'ala syukuran na sinian ini turun sa Makkah al-Mukarramah. Kagiting de baraka. Naroon panini mota. Tapi kalau kamu mana malaki iman. Apa kamu masa? Doso pimbutang Rasul naroon panito syukuran. Nado baraka nasi baraka sa Manila. Mapasa. Nasi baraka. Ha? Ikadua baraka na Madina. Karon ini terus mga pedamang ayat. Gitu sebab ayat kari na sa baraka na apya presiden sa Amerika na di kepakai maka dapat sa nabing. Uwi na sa kan apya sibilyan na pagkada po sa Batikan. Sarana paspor to. Barakatan mo di silan. Sira na limitado. Gitu sa minekusting Ahmad Jidat. O di bita. Ino mga Muslim kan unang darpaywa di mikisungwan. Nasa kan na open sa dunia. Diyak Jidat di man. Siya na puyo na kulit chuli na. Yalang. Kena kagasulda ngami. Tidak ini buar. Adi benda Muslimin do. Oh ako ya. Muslim. Nan Muslim ako ano. Muslim. Kinalangon naman na suwan at na proseso. Ad na kitab. Nato na kitab. Muslim ka, kanya kasul ka. Yun yung lolo mga tagatay. Ha? Mo Muslim. Muslim ka no, may sulgan. O di ka Muslim, napya ka president, kinaba, sorry. Asisa kita bumi. Ano man yan, asisa Quran namin ya. Nasa kanuna da sabay beliwa. O ba so Muslim na dipasod sa Batikan? Itabon yun. O di ka no plake, kaya bisto na doon. Lagi yung Quran na ada kami mutan na nudu. Ana jiso di mga Muslim. nakalagay sa ibro. Ha? Anto na ikatalawadar pa. Atiron sa kitab. Kasi tanong pagbusa. Si isa langit. Dia managuta kaya sung Rasulullah sa type. Karena marubal mitiblig. Nika, kata siya ko ya, kasi sa Saudi Arabia, napay kaya wa dunia na sa type na matanggaw, data na bagyo. Padahal lang mga dato, rubabaling. So kaya sakit ko Rasulullah ko doa Islamia. Niya pikiran sa type. Nika rowa. Kenapa untuk tablig? So kaya naman ng mga surang sa agama, mga babae na tinakataso yung ro. Gitu masa. Aso tiga merana we budu buti tinagir kaya. Karya sa ira na tanto ano kan gayan. Kata ni sa minu Allah.
Duty kiad na sambayang. Akyari ko sa kaya pa ka may radyo ni kasun sa langit. Kaya ni pangangapin mo nga sambayang. Duty giya nga sambayang na putun sa agama. Arasul ibadah. Ulo mga simba. O di na adamul ibadah. May nakamal asimba. Ngayon mo. Ngayon namada kalalawan na paraman na initarong sa Madinah o sa Makkah. Na miya ka di sa sambayang kasi initarong sa langit. Gina. Kata-taro-taro mereka dataro adu muna di mangi benar soalan na basa langit. May na mga kasan na ganito. Di nga pa para tadi bumi merah. Bumi merah cakili da dunia. Ya poro. Ha? Bukan ada gula la Rasulullah mismo sekalian sumiyong ro. Di bumi ka uma. Na ini rupa ni insyaallah. Bukan dai matu na badi di bumi ka nuto ko nabi. Bukan na biasa ro. May da bumi ka nuto. Na imatu na bada ka tanjap ciru. Kata insyaallah. Tuba tanong na Ramadan na. Oh. Biri simpula ya turno kargano. Uisin rakaw pirai 5 ngay ma. Ada kesebeka 2. Na pirai matanga. 2 pernah ya? Oh, pirai tangi lang ah. 2. Uisin rakaw ingan last. Pirai buka. Dikitong. Dikitong. Tapi asa rabu di baitong. Na udi nga kitong na nga di pa magitong sola. Surasul ay bitiro yan na pemimikaran na sa dunia na wala ta fikiran na bani perang sa Allah kama binasakan. Ini ko na kanuna ya. Kata no makain nga tadi kaya bay idol. Kagi mi kapera pa ko sa ako ya da idol na apya ribat na basta idol. Ter kan puti apya unara kan anda di magay idol. Abiri kilida ribat. Ini sumatan no na. Maganda mapus. Para bu, pagkabilang ako ang tanong siya na, di tanong, ang gagani-gani kaya inuda tanong, kapuro na tanong. Kaya kaya liya ko na ko yan, ada taro dito pagkibinar. Ha? Ino di pakaswag yung mga sarwang aton, yung mga pipya. Ada taro doktor, sumunggaw no. Naudinian linya, tinarileong ko, kung to sa doktor amato sa ginapali, kaya ka na sakit ulo. Si Ibman, tunay sakit ka, ulo. Siya ka. So, datang mga ulama, nabenda ka na ipitiro ka ba kumukti, hindi ko siya akuan, ha? Nagirawan na madakalaw lang makulo-ulo. Madakalaw mo sa mga ratano ay bilan na panimam. Makakampat, niya ka ba nga po? Ako niya mata panimam po. Sarap. Adi. Nila ako nga. Oh, lang naman. Mga giwan na lang. Ginabo na tao. Gitu. Nakagigay na payawan na tao. Namiyag ba? Nakumya mata po. Namiyag imam po. Oh, ay pitirong nabi. Nausyata ka pag-imam, pagbang. Napagbang ano? Bueno, baka pa kapag imam tutuluda ka no kabidakal. Hindi nga pa si imam, nakulo-kulo niyo. Lagi pa kay imam. Hindi ba pag-imam? Ditimatan. Na alhamdulillah, lasta ya ayat yang betian nagarkanu ay purugtanu sa ginaloitanu. Akaturullahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus salihat yakhsifanna lahum bil ardi kama istaqlafa alladhina min qablihim wa limakinun lahum. Ini bagaimana Allah Ta'ala talad kumiyamarat ay minggalubag sa mga pipya. Apa kasang bisirang ko lupa. Mga penduduk tanuman. Kama yastaklap. Sa dataro kaya pasang bimya kung ang tanong. Katano Allah Ta'ala ya. Oh. Makapetik na kanu. Sa kada sokalakiw na sembi nakapipigin naman. Di pagapas na no. Nasabab sang kay meler kan wada ka barakat yan. Namiyapas na miya katamuka. Di bara kan nawidakal ka. Miyapas sa miya dato ka. Ada benda dubli ka dato. Kasulutan nagumo datarot wa. Kami di 2 mili bugup na yan. Maaf ya kami kalaisangan. Kung nasarasangan naka. Problema na may kudupa ka dakal na problema sa laman na mori. Ha? Nah, pagkasambitan walau dala. Daman na mustakil na Pilipinas, kamakuha tanong, kaya tao sa dunia na sakatan. Kabenaw na nuwado, Malaysia salatu wasalam, na nabi. Sakatan naman ni batang rataw. Di sa sana mga Amerikano yan. Ada itatapian nila. Jadi sa sana yung mga Chinese. Akada kaliran. Di, may katitwa kelarong. Nasakatan ni titwa tao sa dunia yan. Kabenaw na tanong. Kabenaw na nabi, Malaysia salatu wasalam, nabi. Na Muslims kan yan. Baininan Muslim. Sakata ni batang niya kada-kada lang mga ito na tigwa lang tala sa Rasulullah sallam at na
kayo kumanta alam Al-Quran na wala mo. Saka naman ni daw na niyo mapia, apagandad sa Quran ay pumang dunian. Kaya di tanong ba kapekap? Kata, may kong siya tako siya, kadua ya. Apia ganap na kamakatalo. Nagibo ka penungutan, udah dani pamimikir na saulay. Man na ulo la sa mapia, dataro ka kelas sa miliakan sa sul. Ino pa kapasan sa estudyante mga murid, kagiad na exam. Sina da exam. Iya nga taon naman to na yung mga kuwan. Dito man ako yung madara ka kuwan na. Dito yung pagwidakan. Nakataon ni siya lang mo na mori sa naraka. Inadegyo mo ta mga taon niya mga naraka. Very clear sa Quran. Law nasmaw aw nakilu ma fi askabi shay. Ma kana fi askabi pisay. Os kami na miya ka pamagin kami. Na miya ka progurugudu kami. Na di kami kedun aba kami mga naraka. Miya clear. Aya pa ka naraka na di po makinig na di po mimikiran. Mga tayo niya makanarakan na dinikliran sa Quran. Law nasmaw o miya ka pamakin kami. Miya po kastanuro. Aw nakilo. Prubo-rubo din. Maka makasaulay. Tari mo nga, de usta mutar kisay ko. Ugi nga raka ka ni Kuri. Hindi rin pa ko sa Allah, di rin pa nung Nabi. Tubatan ko Allah. Ha? Kani nga buka, biga, bitiro ka ito nga buka, napakay ko pa kung kumota ka. Taman sa bang, ito may itong ko. Yan, di ka kay itong nga di pag itong na. La hawla wala quwwata illa billah. Tubatan ako na. Di nga kay itong nga ginawa nga di pag itong sola. ML yung nabi na baniw, di pa makanek sa sola. So kad niya ni kwinta niyo. Giyang Manila, kwinta ka. Giya Quiapo, mga walay na yan. Giyang Makati, mga Mariskuri. Ha? Okay na. Gitu ba, kabasa ko rin, kata miyagal 5, miyakay sa dingkora sa manay. Na prila yung tanong, buwan na miyalo yung tanong siya. Ano ba mga wakto, ako ya. Ako supatan na naging mapipikir tanong siya, nagiswalaw ka na di tanong bukawan na ay, di tanong kaganatan naging adu, di tanong si makaw kaya na nakuba. Oh, dagu tapa ako nakanrakalo po naman. Very simple. Hindi ka naman sa may way. Igira dumini dia. Nakata, igira pa kapakuro ka. Naubang nga inumad madarus. Kata na kayaw niyan. 150 degree. Igira giya mo tabulo, naguputo, namimili liquid. Ay bagruto kayo na 300. Gerong to minu. Niya kayo sa alungan, sa tanong pagpusa. Sura-sura sabab ko guning kapag yaman yan. Mamaturo, ating walaw tala, la tahdi ma mahabat walakin Allah yahdi mesha. Sunsun law tala sumia paron sa dinga din maturo so kebuyen ka. Ila tutua, untuk supaya yaman kay pumangan na bisa mga surga. Kagi suna binda penuh pisan yan. Ugin na di pisa sa bangsa na bayman. Giti daw naka kon. Ay pumangan ni Rasulullah. Di walaw tala dengan ke pumangan sa kebuyen ka. Natingin na yalan na okay. Ugay na penganilan na sumina ka may tuan Luis asik sa salungan na mori arumapad bagaimana niya approve inilay sa kitab antong na kayaw umina ka may tu asik sa salungan na mori buso po ka na kamaran pa sa mata mo 30,000 degree ya kung ito kasi na kan so may way nagina duminidi na 150 degree. Grab tali ko ida bulong di naputaw na mibili ay. Oh, para na makamutikan teruman. 300 ba kayo niya. Nasumya pamangan yung nabi ko laut lagi pakai man na special. Amay to siksa na 30,000 degree. Allahu Akbar. Tidak patra. Terima juga. Apiro kan mi tapi lampoy kabu. Kita noto perhatian. Kamu tuh mengasih tanah sa dunia ada tanah pun mada saya Ramadan naik kalak tanah solo sagi mga siksayan kayo tanah ada kala tanah si kay sisa kitab na ang tati wala utala pahalak naong bijunubi buti man belek no siksa na mi sarang patagubusairan wahalak naong bijunubi binasaan na mi sarang patagubusairan giti sabab kailangan ni matong na dusa ang lumukan kantano di ka binasa Digiang ngaya guru ame. Anto na ibalas o kasunda seminar. Amya ka pepe dito. Ugay na kailangan na isu. Na anto na ibalas o ka ba maganda? Ngayon ka nabtirwa. Sumjuma sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taan na sa kataruna mama, may pansin yan. Kuman makapango siya sa Rasulullah.
nanay siyang nabi. Tiga na yung Rasulullah to na marata. Kayo makapira. Miyak rin Rasulullah. Tiga na sunga siya ko na. May aliakan ka na uman na kumangusya tanudungaw na ipagisa ka na to na marata. Ito na mapipikir ka. Ya Rasulullah, panigura dua ko kapamalibu di ka narakaan. Dati na ito na mapikir ka. Tiga na, pagandad na ka na sumarata ka, masuhan na ka ganito, nabukod ba ka naraka. Di ba ko dusa? Giti sabab, mapipagisa na sudusa. Di kaya kaya, ato na ibala sa puasa. Mamimingad na Ramadan na. Ibala sa, ato na ibala sa, ito na yung minibagong, marites. Ato na ibala sa kadungki. Puasa. Ha? Ato na ibala sa kadungki. Not counted sa puasa nga. Bunta no mamuasa, at ikaw maka 34 days. Nadita no mada, kanabas ka ni mapikiran. O may bunti nubas kan. So kari, tabu kadungki, sa puasa, napakabatal sa puasa. Napakabatal sa tarawih. Bititik na siya niyo. Ini pergi sana. Saya nanti na balas obsibika ko saya. Ka mamimingad na sabi ka na. Siya na ka nanti na balas ka pakadungki. Mesbo, nagaganda ka na ka. Gita mo tama man na, miya ka surga ka. Tento Rasulullah, gina ni titu mama. Pergi siya na sumarata. Ano ba diya ka pa yung mamimingad sabi ka na, pergi siya ka pa. Mamagisitan sa marata, nagdudatan no. Kami aso tanong ta sa kato mama, tingin Rasulullah, tao ko ako surga. Dia kayak tahu sa surga. Dia kayak pergi na marata. Dia kayak pergi na penu mamimingan na imam na. Ito na ibalas eh. Banas bika na dibalas. So alhamdulillah kata yang galas yung media. Balasan na lagu talaga butulangon ng mga listener. Makakadunsi, makatuto na tanong kung mga pada waktu isampay tanong Allah sa isang Ramadan Al-Karim. Arilan tanong sa taruto. Ang mga pamilya tanong sa makabuga tanong. Kakapipya ginawa. Isampay tanong niya pong isap na Ramadan. Gusto mga peneka di makapipikir. Napakatarus nulaw dala makapagarap sa ngayon. Baka umaarab na hajj na puasa bu hajj makasumpat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yan nagtanwagyan ko sa ulama tanong Syekh Abdul Jalal sa mga tumano ulama tanong si sagyang kayamanan yan na munisipality Mulundo o boleh pernah Syekh si sagyang kakapnay haji lang-ulang na yamanan na mimbantay si sagyang kaya ulama tanong na punitan si Wallahu Ta'ala balasan kan Allah. Salang-ulang na sumialam na pakandud na mirakan Rasulullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yan nagatan wa kasabu budagyan ko tapitur yan na ya kailangan na pagadi matatano. Alang-ulang amya kang buntay si sagyang kayamanan yan na pitstan. Punitan si Wallahu Ta'ala ubad na yamanan yan na mga tao pengasasakit terkitan punitan si Wallahu Ta'ala mamakabugro alhamdulillah nawaya mala nasiyapan tanong Allah Ta'ala si sagyang kaya masa kadikalo-kalo na ano pupakata sagyang kuta simbatan si Wallahu Ta'ala mga pagriami sagyang kaya mananya kaya muntayan tanong ulama tanong naya punitan si Wallahu Ta'ala nagyang kaya mga ulama tanong nasiyapan siran Wallahu Ta'ala kaya mataan na ya katawitan no si sagyang kaya mga ulama na yung koto ay man na katiruiran nandid niya maanan niya nakapagadi mata tanuron na insyaallah ta'ala na miyatong tansukitu turuan sa pungni na misik wallahu ta'ala asulang-ulang na maanan yan namimuntay sinabalasan kanu Allah ta'ala ugyang kaya maanan yan ya bolu ya misud kasi sagyang kay mana niya nakyasa pa tatano si sagyang kay mga mimuntay si sagyang kay mana niya al khidma si sagyang kay mana niya nakuha nagusakan walang ulangwan ay mana niya ng mga biwirami nagyang ko ta kabasak mo pala paletan niya mana niya na pupunalamatan kakataon na miya kapapakala yung kaya panaguntaman sa operakan walang ay mana niya na pagriami bubayami nagusto ka no yaman niya di mo tayo sagyang kaya masa sa sila namin sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.